Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ding tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dinhi akong suwat suliran. Ako si Jeremy. Itago lang ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga napaakan og iro pero wa na mo mapa-injection ni. Napo na kabuan ang nakalabay. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nak, mulakaw sa ko ha. Ah, okay pa. Ug ang ako pahimangno nimo ha. Ayaw paglaag-laag kay basig mapaakan ka atong ilang giingon nga naa kuno'y naglaroy-laroy nga irong buang. Okay pa. Ah, sige, ato na ko. Dong Max. Dong, dahil na, manihapon na ta. Dong. Ano ko ba? Una lang. Ha? Nga naman? Basta. Sige, basta. Dali na, uwi niya, unsa. Abli na importante, be. Napoy gituwas ka project pa. Importante kayo. Nala, sige. Basta gawas dayon diya, ha? Ano mukhaon na ka? O pa. Ano siya maga? Init magay panahon. Nagbukot magaghabol diya. Tugnaw kay pa. Ha? Ano siya itugnaw? Ayaw pagbukot, be, naunsa magawi. Ah. Uy, kainit ko ni mo, Max. Gilantan ka? Ha? Wa makakauba o sipo na. Ni anong gilantan mo ka? Oh. Max? Tay pa. Unsa ni sa man sa imong BTS? Pa. Napakagugiro. Usa? Nganong wa man ka magsulti? Padlok man kong kasapan nimo. Ginoo ko nimo, Max! Recorded by X Thunder Gaming. Wag yun dayon mosulti si Max nga napaakan day siyag iro. Pero wa siya may bawo kung kakinsa tong iro. Maong amo gyud siya nga gipugos nga painjeksyonan na lang. O gunya, Hindi lagi ko musugot nga magpa-inject pa. Paimna na lang na siya og antibiotic dong. Ha? Pwede ba gud na? Nakasuway man ang imong papa sa una. Pero iya ra tong gitambalan ang pinaakan. Wa man niya imna. Ipainom lang gid og hurot ang 21 ka buok. Kumusta naman ka, Dong? Okay naman ko pa. Mayo hinuon. Basta sa sunod, pagsulti na yun. Kasi ba kung maunsa ka? O pa. Dong, pero umiinit na masab ka. Oh. Dong Max! Na, wa ba ka na mapaaki sa irong buang ng imong anak, no? Simbah ko taon. Kay hangtod ron, wa para ba taon to madakping irong buang? Sa may angay na kong buhaton ini. Naglibog na gid kog unsay akong buhaton. Mahadlok sa ko nga mopainom niya og balik og antibiotic kay basin og maunsa siya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Human mapaaki ang akong anak og iro, naglain ang iyang lawas. Pero naayo raman siya sa antibiotic nga among gipainom niya. Ug karon kay balik na pod. Grabe ang iyang hilanat. O nagsuka na gani siya. Posible ka nga tungod gihapon ni nga napaakan siya iro na po nakabuan ang nakalabay? Ikaduhang pangutana. Dili ra ba to makadaot sa akong anak ang gipainom nako niya nga antibiotic? Bisag wa ko resitahi sa doktor. Gihurot gyud sa akong anak ang 21 ka buok. Ikatulong pangutana. Pwede pa ba nako nga mapa-injeksyonan ang akong anak bisan og napo na kabuan ang nakalabay? Mo epekto pa ba gihapon ang anti-rabies ana? Ikaupat og katapusan. May lain magtambal nga pwede nako nga ipainom sa akong anak nga mapalitra sa butika aron nga mawa na ning iyang gibati? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jeremy. Mayong adlaw, mga suking tig paminaw din sa atong programa, kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral ang mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page, o diri sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Okay? So, masalabtuno ning mao nga ang yun ta thoughts of the day, hinaot nga ato ni apply sa atong kinabuhi. So nga to magtatampo karon adlaw si Jeremy. Mahitungod kini kay about napaakan og iro. So, wa man ni gibutang iyang address, no? So si Jeremy, no? Suma sa nabati na to gina sa drama. So mayong pagpaminaw dahil ni sa may akong i-return ha. Mayong pagpaminaw ng mga Paradyang family diya sa Compostela ug diya sa kuan Mahaplag, Southern Mahaplag, Leyte, no? Na ako'y na kuan nga chat ang Husayan family diya sa Mahaplag, no? Mga ilan ning lugar ni Nora. Unsa may apelyido ni Nora sa dalaga pa? Ug mga taga Southern Leyte in general, ako gigagaw diya sa Maasin City si Agaw Nestor Obra, no? Ug mga Obra family diya sa Tomas Opus, no? Ma mayong madyong pagpaminaw ninyong tanan diya, no? So, going back to our sender si Jeremy, unang pangutana, human napaakan ang akong anak og iro, naglain niyang lawas pero naayo raman siya sa antibiotic ang akong gipainom niya. Ug karon kay nibalik na pud iyang grabing hilanat ug nagsuka na siya. Posible kaha nga tungod gihapon ni nga napaakan siya nga 10 months naman ang nakalabay? Well, ang incubation period pananglitan ko na rabies ng iro is mga 2 to 3 months usually. O napoy mga panahon nga maabot og 1 year, pero kung wala lang tong magluya, wala naglaway-laway ang imong anak, wala ba nag wala naghilanat o nya wala nag manifest og mga lisod lisod mugtuon ang iro, wa ingnon tag nagkurog-kurog, wala ma-paralyze, wad lang to si mong unahuna nga mo to hinungdan, no? Kay kung pananglitan napaakan og iro, labi na kung askal, lisod kay pagmonitor sa behavior sa iro, no? Pero 10 months nang nakalabay, posible lain nang hinungdan nga no nga nagmanifest na po imong anak nga ingnon ta gihilantan, no? Ideally ang iro nga nakapaak mo lagi na kung dili askal nang naapon sa ato, magka-fever ka nya, kay salivation mao na yung mga talimad-on nga naay rabies. So gikasubo nako pag-ingon nga kung pananglitan ang nakapaak nga iro na ay rabies ang napaakan, kung positibo gani, mamatay gani siya in 3 to 10 days. So kung pananglitag na ay paak nag iro, wa gyud ko mo sa magpa-injection kadayon, not only anti-rabies but also anti-tetanus. Unya imong hugasan dayon ang pinaakan. Pero kung domesticated imong binuhi ang iro, unya obserbahan nimo nga wala ray kausaban, medyo dili kayo kuyaw. Ang kuyaw lang og askal kay ang imong gukdon tong iro ug hasan na to nindagan. So wa na gyud ko mo sa magpabakuna ka as soon as possible. Unya limpyuhan ang site sa pinakan? Kaduhang pangutana, dili ra ba to makadaot sa akong anak ang gipainom namo ng antibiotic bisag wala ko resetahe sa doktor? Gihurot gyud sa akong anak ang 21 ka buok nga antibiotic. Kinsa man po yung naghatag nimo adto, no? Wa ko kakuan kay ganina sa drama. Pero ang antibiotic makapugong na siya nga dili magka-infection. O dili na siya makapugong nga maprotektahan ang napaakan og napaakan sa iro og rabies, no? Kaya sa akon nang ginaingon ang kining rabies, ma-transmitted na siya sa usa ka paragiro iring, kanang mga vampire bats, pero ang common gyud kining iro gud, no? Ang ka mapaakan ka unya, na ay ingnon ta open wound yung ma-expose ka sa saliva sa mao nga nakapaak nga iro. So ang tanan nga paak sa iro kinahanglan gyud nga i-take seriously. Ayaw lang kumpiyansa ha, pareho tong akong kailang usa ka Indiano nga napaakan og iro, nuroy mi. Usa ka Indian ha, Indian national diri Cebu. Wa na lang gyud mi suro dayon og suroy kay pagpakan niya giro nung uli na lang mi nya mao lagi to pagkaugma diha diha dayon na pa-injection og anti-rabies, no? So ang rabid nga dog usually, kung positive, will die in a week time ha. Kung naagid siya anang rabies. So hopefully wala to'y rabies ang nakapaak sa imong anak, no? Ug katong antibiotic makapugong to o na okay na to, nainom naman ka nga magka-infection siya. Ikatulong pangutana, pwede ba na akong mapa-injectionan ang akong anak og 10 months naman ng nakalabay? Mutalab pa ba kaha ang gihapon ng anti-rabies anak? Sa ako nang ginaingon, I don't think so nga naa to'y rabies tong ilo nga nakapaak sa imong anak kay kung naa pa, mukuan ta siya aning mga simptoma. Unsa may mga simptoma nga naa ka aning rabies, no? Of course, magkahilanat ka, mag mag, mag magkuan ka, magluya, labad mong ulo, ngatol ang sa site sa pinakan, o magka anxiety ka, mura kag confused, ha? So ma-paralyze, maglisod kag ginhawa, mahadlok sa tubig. Ang gini mga hydrophobia, may kita mga hydrophobia is because it's not because mahadlok ang tubig but because nga ang imong mga muscle lang dapita sa imong tutunlan mo mag-espasa man. So mo nang mura kag mahadlok. So I don't think so nga mao to. Maghilanat ang imong anak, maybe it could be due to some other reasons. Ika-upat ug katapusang pangutana, may lain bang tambal nga pwede na akong ipainom sa akong anak nga mapalit ra sa butika aron nga mawala ang iyang gibati? Asa bang inyo? Oh, ako lang nga awag Jeremy, no? Kung magpadala gani mo, palihog kuno kog butang pud sa inyong address kay lisura pud aning mag-refer ta, asa man ako i-refer kuan. So labing madaling panahon, dalha kuno siya sa hospital dool sa inyong lugar para ma-assess ang sitwasyon. Kung wala lang ma-affected ang bite mark, ang bite site, ang diin pa mapaaki, medyo wa siya magnana, wa siya maana ana, murag makaingon ko nga wa gyud tingali to siya eh. Wa gyud siguro to rabies, no, kay 10 months naman. Pero kung pananglitan na infected, nagnana diha niya, atong another concern is the infection ug katong giingon nako kung wa ba maka hatagan pog anti-tetanus vaccine, no? So isura po, no, kay wa magug kupo ko kakita, no, kining imong pangutana nga mapaliter sa butika, unsa may sitwasyon diha. Kung pananglitan naa pay ongoing infection, then you may bring your child sa kuan, sa pinaka nearest nga bisag health center para mahunaran ang samad, unya ma-assess sa kinsa may naa diha, nurse or preferably a doctor, ug naa mo dool sa hospital, ma-assess, no, kung magkinahanglan pa bag further treatment with antibiotic. Okay, so now nakasabot ka sa akong speaker nimo, Jeremy, no? Akong balikon, I don't think so nga naay rabies tong nakapaak sa imong anak nga iro kay 10 months naman ang nakalabay. So salamat kayo. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon ng pagpaminaw sa atong mga programa sa Reman. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Reman. Daghang salamat ug maayong adlaw.